Usa ka piniriso sa Misamis Oriental Provincial Jail ang nakaikyas dihang gibalik na kinigikan sa NMMC human naka-recover sa COVID-19. Ani ang report ni Cyril Chavez. Mao kini ang person deprived of liberty o PDL nga si Henry Pimental, 39 anyos, nga nakaikyas sa Misamis Oriental Provincial Jail o MOPJ Huwebes sa hapon. Doon na kini kasong paglapas sa RA 9165 o may kalambigitan sa ilegal na droga. Sigon sa otoridad, gidala sa Pimental sa NMMC human nagpositibo sa COVID-19. Diyang gi-discharge na kini, gibalik kini sa pasilidad o gilahi una kini sa ubang piniriso. Apan nakurat na lang ang mga jail guard diyang nawala na kini sulod sa prisuhan. Mga around 4 o'clock to 4:30, isa ka PDL na kanang nagkuhan naka-istorya sa mga guard on post na i-check ang kubol at tong priso kay Abre. So pagtanaw sa guard on post sa naka-duty nga gwardiya, wala na katong tawhana. Nagbugna na og duha ka tracker team ang MOPJ ug nakig-alayo na sab ngadto sa ubang law enforcement units aron masuta kung asa nagtago-tago karon si Pimental. Sa pag-ikyas sa piniriso, posible kunong madungagan ang kaso niini. Kakatawagan ko sir sa mga nakaila ani nga PDL nga kung mahimo kung kabalo mo asa, palihog lang inyo lang i-report sa nearest police station or dini mismo sa amo kay kahagyo pud mi sa pamilya ni ani nga PDL na kung nara sa inyo malihog lang ko gahangyo mi nga isurrender na lang ninyo. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.